Mayong adlaw mga bata, naatay bag-o nga balak. Sa bata pa ako, sa pagkahimog, so nako niining kalibutan. Adlaw og gabi ila akong giatiman aron ako mudako og mabulahan diha sa pagmatuto sa akong ginikanan. Puno sa kalipay si tatay ug nanay. Sa Ginoo nagpasalamat ug wala nagmahay. Karon nga nadako na